Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 31 sa bulan sa Mayo tuig 2023. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagduaw ni Santa Maria ngadto kang Elizabeth. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 ngadto sa 56. Unya nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog, "Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta. Milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo." Unya mingon si Maria, "Nagdaig sa Ginoo ang akong kalag og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Og sukad karon, ang tanang tao mo tawag kanakog bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ng iyangal." Nagpakita siyang kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang kamot nga gamhanan og gipatibulaag ang mga tao nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa iyang mga maayong butang ang mga gigutom. Iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon og nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham og sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga tulo ka bulan uban kang Elizabeth og unya mipauli sa ila. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.